adunay maayong nagpaabot ngadto sa unahan, ang kahibalo mo antos ug mo sakripisyo. Ug ingon man, bulahan ang mga nilahutay ug gilantaw nga para sa kaayuhan ang matag pagsulay. You can be amazing, you can turn a phrase into a weapon or a drug. You can be the outcast, to be the backlash of somebody's lack of love. Or you can start speaking up. Grade 5 pa lang si Jackie nga nagkabulag ang iyang mga ginikanan. Nagdako man nga wala ang iyang mga biological parents, wala kini nahimong babag aron dili siya magpursiger sa iyang kinabuhi. Tungod sa maong sitwasyon sa iyang pamilya, iyang mga iyaan ang nagsilbi niining mga ginikanan kinsa maoy iyang gidak-an ug nitabang kaniya aron makapadayon siya sa pag-eskwela. Blessing in disguise kini, ingon man sa kinabuhi ni Jackie. Gikan Tupi, South Cotabato, nagpadayon ng iyang istorya dinhi sa dakbayan sa Davao. Puno siya sa pagpangga ug pagmahal diha sa poder sa mga nagpadako kaniya. Nahimo kining inspirasyon alang kaniya nga maningkamot nga mulampos. Susama sa ubang mga estudyante, wala nahimong sayon alang kaniya ang iyang gipang-agian sa kolehiyo. Sulod sa 4 ka tuig, isip estudyante sa kursong Communication Arts sa University of Immaculate Conception. Kay ginapaskwela lang man ko, so dapat dili na ko sila mag-fail. One in a lifetime opportunity lang man makaskwela. So, ginatarong yun ako, mag-eskwela, ginapaningkamutan ako, ma-DL ba, pero dili man kaya, kay shifty man ko. So, mo to, ginapaningkamutan lang ako mo pasar, o dili makakuha og line of 7, para lang po ma-proud ako mga auntie. Daghang pagsulay, pulaway ang iyang gisugakod diha sa iyang pagtuon. Taliwala sa kalisod iyang gipaningkamutan nga dili gayud siya mabagsak sa iyang mga subjects ug aduna siya'y mapakitang maayong grado nga siguradong ika-proud sa iyang mga ikaduhang parents nga naghatag og higayon sa iyaha nga makaeskwela sa pribadong tunghaan. Kaya mong gid nato tanan kung gusto gid nimo, kung naagid kay motivation na pahuman gid sa imong eskwela, kaya mong gid na nimo. So why not, diba? Na kay opportunity mo eskwela, na kay opportunity makabuhat tanan. So dapat buhatan jud mo tanan for yourself and for your family po. Aduna may panahon nga lisod na gyud para kaniya, pero padayon lamang siya diha sa pagsangpit sa Ginoo nga tabangan siya ug lig-unon pa siya diha sa kahuyangon. Tagay ko guidance, Lord. Tagay ko motivation para mahuman ako ni. So nagpasalamat ko sa iyo ha, nagpasaylo ko sa man akong nagbuhat sa sala. Thank you good kaayo kay daghan kay blessings, although part sa akong life kay murag crucial kaayo. Wala gayud nagmahay ug wa kapugni ang mga luha sa iyang iyaan, human nga nisaka kini sa entablado aron itaod ang medalya ni Jackie nga maoy bunga sa ilang pagpaningkamot. Si Jackie, nidako ni siya sa ako, grade 5 pa siya. Buutan, dili masupakon, nagasunod sa unsay balaod sa ang kwan. Buutan, nag-study og tarong. Niadtong Marso 17, kami usab mismo sa DXDC nitunol ngadto kang Jackie sa among pasidungog ug rekognisyon ngadto kaniya isip usa ka maayong ehemplo sa mga kabataan sa natad sa edukasyon. Ang atong usa sa mga DXDC Excellence Awardees nga si Jackie, usa ka inspirasyon ngadto sa tanan. Nakuha gid nako tanan akong gusto, naka-graduate ko kay inspiration jud na ako akong family, especially akong papa. Kay naman ko siya sakit up till now, so gusto niya ako mahuman og eskwela. Daghan na ang midaog tungod kay wala sila muundang. Kung maningkamot kita ug mulahutay, gantihan kita sa Dios ug mo resulta kini sa kalampusan. Alang sa Oplan Redemption 2018, Radyo Man ay Migenita, Tatak RMN.